Ayaw kaminusi ang tao kung unsa ang imong pagtan-aw sa iya. Before ka mo-judge sa tao, before ka magpakamino sa tao, sutaa usa. Kay basin unya matingala ra ka nga mas kwartahan pa siya sa imo. Kung naa kay nahuman sa imong kinabuhi, kung naa kay rangko sa imong kinabuhi ug inila ka, ayaw pangyatak ng tao. Kay ang tao nga mayatak sa isig ka tao, wa dunay nada. Magpasalamat ka kay naka-eskwela ka, kay gumikan imong ginikanan, naay kwarta, dako kay ka og grado, dako kay ka sweldo sa dagkong kumpanya, inila kay ka sa dagkong kumpanya, unya imong tamas-tamasan ang imong isig ka tao kay dili mo kalibid. Ayaw palabi kay maski ikaw ang tag-iya sa haligi sa imong kumpanya, dili na siya masulod sa lungod kung ikaw mamatay dinhi sa yuta. Ayaw palabi sa imong gibati. Una-una pag-ayo kitang tao mamatay ra ta, kitang tao wa tay dalhon sa tuang kamatayon. Kung dili ang imuharang isuot na sanina ug ang imuharang lawas nga madugta sa yuta kaungon sa waki. Ayaw palabi kay basin unya makarma ka, basin unya ikaw na pod ang ipaubos, siya na pod ang ipataas. Dili basihan ang grado sa tao nga kamao mo diskarte. Magpasalamat ka nga naay tao nga dili kalibil sa imo. Mag-unsa naman ang pobre, ang tao nga magiyatakan, kung puros mo mga profesional, wa nay mag-uma, wa nay magtanom og humay para naatay lungagon sa matag usa sa tuang kinabuhi. Dili ta parehas og kaagi, dili ta parehas og kahimtang. Magpasalamat lang ka, angay ka magpasalamat kay imong ginikanan, kwartahan, lami kay trabaho, lami kay ka og eskwelahan, lami kay ka og kurso imong nahuman. Kito lami kay kag mga titulo sa imong kinabuhi. Nahunaa ang bigid nagtuyok pa, basin unya magmahay ka sa imong kinabuhi. Happy New Year kanatong tanan. God bless us.